sudlon tal. Ay sa bugahin ka kuan dia para makagawa. Ana gawa sa kaso. Sudlin niyo dire be, ana mo dia pita. Vacuumin ninyo. Vacuumin sa kuan ba? Lock mo din. Itira dia. Itira pagawas, itira pagawas. Ana. Bag lang naman. Bubukan. Ayo tuh. Nah. Jalan kayo, jalan kayo. Dila, laigo na ako diyan kayo sa kasun. Abli na, abli. Laigo na si Fred. Yang ang tubi, pagawat kayo. Apa yung post na pagawat ng panas? Ate, sa kumita na. Wala. Bubak na? Tidak. Mana dia? Atau pegang senang asuk. Ang layo ani. Ha? Lakir man ini. Dili mo ko ano, dili mo basa. Kani may nagkayo pag usod na kadiri kani nagkayo do. Mura-mura ni gisiga diri. Mura-mura ni gisiga diri. Ini pagpala, paggawa sa taas. Wala na yung kato din, wala na kayo din. Ay, pagpala, pabuga. Ano na lang? Ay, kay kuha na. Ay, lang kayo. Kuhaan nyo ba? Bagan Ako gini. pari on dito na. Basta magsuda pa si Brad, mawala rin rin, nagkayo. Kani. Kasi, makanto ka rin. Ipaglan niya pa dalawa si Brad, ito sa pukit din. Under control na. Kasi makaradyo niya, under control na ni. Apa yang apa? Sir Ben. Gitor. Sir. Kani may nagsiga sir, pagsunod na ako sir. Kani may nagsiga. Ako na nagigwan, basa ra na ako. Wala. Nagsiga kita. Betul.
Oh, sir, aircon sir. Sir. Sir, may aircon dito sir. Wala, wala. Hmm.